Straight to the point. Now, arita mahigala sa gipatawag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga special session kay nag-recess sinidi naman ang Senado. But ang Presidente o dunay mga emergency makahimo sa patawag og special session. Niining maong special session na ang mga higalay gi-enumerate din na nga mga importanteng mga hatagan o pagtagad, pero atong ma-forecast na daan nga kini mao na gyud ang pagsiguro nga 13 na ang mga senador nga naa sa linya ni Win Gatchalian. Pagsiguro na mga kaigalaan nga makaingon sila nga sila na mo'y legitimate nga nagdumala ron sa Senado. Kay ngilad man sa paminaw may gala bisag ang balaod wa nila sila may maghawd-hawd mga sugitig paminaw, pwede naman na gihapon nilang ginahimo, pero nag-take note ang mga tao di na mao. Kay ang legitimate Senate President hangtod karon si Senate President Alan Peter Cayetano o gihuman si Loren Legarda maoy Senate President pro tempore. Unsa may backup nila ana, ang basis ang 1987 Constitution o gihuman ang Senate Rules. Pero ang kang Gatchalian, ang iyang basis ang Abilino case. Pero alanganin kaayo ang Abilino case. Muna nga naningkamot sila pamira gyud og lain. Kay tanawa ra ha, balikon ako, bisan pa udi bata mo adtos technicality sila na alanganin. Mabita nang asa mo elect og Senate President because kibaw sila under the Constitution nga ang denominator nga gamiton of all its members nga mao ang 24 ka mga senador. So alanganin sila ikaduha. Sa dihan nag-walk out sila sa sesyon mga kaigalaan, ilang gituyo ang pag-walk out aron nga wa nay quorum ang grupo ni Alan Peter Cayetano kay 12 na lang sila. Pero sa dihang sila may na-12 kay niabot si Chis Escudero, na quorum kuno sila. Unya ang quorum mga higala og maghisgot kag quorum o pag-election of officers lahi na mga higala kontra sa quorum sa ordinary business of the Senate. Routine legislative work sa Senate. Pero doon na gani mahigalay change of leadership, election mahigala, expulsion, specific ang balaod ana. Panalitan kanang senador inday ken mahimo mas matangtang i-expelled siya sa iya mga kabanan, but specific ha ang balaod na dunay 2/3 votes of all its members. Muna ka ng senador, di po na pwede basta-basta lang mo ng tanggalon. Unless, ang mga ubang mga senador, hapitanan, nga mo ingon yun yung tanggalon ka. Kaya dako mag-requirements. Pero, patawag naman si Marcos og hearing special session ugma, malagmit, doon na naging kausaban ani sa leadership diya sa Senado. Kay ila namang gibirag maayo mahigala karon ang sibaw kayo si Joel Villanueva man. Maoy mirag sibaw kayo nga ilang giguyod nagdadaan nila speakers. Kay matud palagi mahigalang Alan Peter Cayetano ang ilang grupo na gipanghulga man sila mga sukid dig paminaw. So kining tutulo ka mga senador Chis Escudero, Jinggoy Estrada o Joel Villanueva daan naman ni mahigalang gihulga nga kung dili mo join sa grupo ni Win Gatchalian sa administrasyon mga higala, Malacanang backup Senate o di sa mosunod, delikado ang ilang mga kaso. Straight to the point. So, og tan-awon nimo ang pattern sa karon, tuay, ang kadtong musupak sa administrasyon, mga disgrasya man gyud. Kinaaman ng tanang gahom. Si Jinggoy to nasod na sa prisuhan. So kadto si Chis, balitok yun. Pagbalitok ni Chis, makita na mahigalan Joel. Ikaw may sunod Joel, tanawa. Panamini, asa man ka mo sunod? Adto kang Jinggoy or ikang Chis? So kana mo'y matang sa presyon nga gihatag ining maong mga senador. Asa man ka, pagpili. Kay klaro naman sa pattern. Kada bitaw si Chavit Singson bitaw day, gidakop oy. Pero si Ralph Recto mahigalang dako-dako tong kantidad mahigala billions, 60 billion ko to. Ang kwarta mahigala nga gigamit, ang PhilHealth nga kwarta day gigamit. Pero man, dismiss man sa ombudsman. So, diya ni mo masabot nga moingon ka nga bitaw no. O doon na po'y mutambag ni Joel
Daghan mahigala mga barugi imong prinsipyo. Napoy miingon, tanawa, barugan imong prinsipyo, pareha makan jinggoy. O, tanawa, Chis, o yahay kay Chis Escudero. Nga sa buto na daan, ay lang kabalaka, mabalito ka, kay total, andam og tagana naman dayon ang atong mga kaubanan nga moingon nga naa ka sa kana mo'y sakto. Pero bitaw tinuuray lang mga kaigalaan dili lalim sa dang nahimutangan ni Joel Villanueva. Bisag kamo may mabutang sa iyang mga tiil karon, sa iyang sapatos si Joel Villanueva karon, dili lalim ng iyang desisyon oy. Di basta-basta. Manaugma gyud ang mahibaw ano unsa na gyud, no? Straight to the point. Now atong balikan mahigala ugmang adlaw akong i-forecast na daan makakuha na mahigalag proper forum quorum mutunga na mahigala Joel Villanueva so 13 na sila or kung kinsa patoy laing mutunga makakuha nag quorum og panalitan pila na mahigalay mobutar ni Win Gatchalian siya na maoy legitimate Senate President ugmang adlaw. Pero sa pagkakaroon, karong adlaw, kung madayon mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, nga gidumala ni Pia Cayetano, depende na kung ilabang idayon o di na, valid gyapon na. Kay kana mga higala ang gisaligan nga balaod nga nag-back up ni Senate President Alan Peter Cayetano, lig-on ka na. Konstitusyon na. Ang kaning kang Win Gatchalian, kaning kang Cayetano, lig-on na. Konstitusyon na. Ang kaning kang Win Gatchalian, Abilino case na nga, lisod kayo gyud nga imong iduot og imong i-push gyud maayo ipugos gyud nimo og pahaom nga di man gyud mo haom. So karon kini ni ang niadto liging John 3 naningkamot sila nga makakuha 13 wa man gyud miabot ang si Joel ani abot si Chis Raman so 12 sila sumintas 12 di pugos gyud nila nya mantiniran ta lang usa backupan og mantiniran ta lang sa Abilino case. Abilino la sa taron na og makakuha nang ika 13 ug maday mahimo nang mot an academic ang Abilino case. Mao na nay mahitabo mga sukid ti paminaw para nga wa na lang gyud maklaro na lang gyud ba kay lahi man kay paminawon kung binastusay naman mahigala nga kini ni ang lahi na kaiba mura ba mga higala og ipakita na gyud kahawod babahalag di na among balaod basta kami mo'y hawod mura ana bitaw so lisod sad kayo at least na makakuha sila usa mga kaigalaan medyo disinti gyapon tan-awon day bahala giunsan la pagkuha gitiunan ba kanila giunsa pero murag kuan gyapon tan-awon nga at least na sila 13 kay kini mahigalang mga senador di man ni basta-basta manghigalang mo bali-bali lang og imo nang ingnon nga unsay mga tanya gana. Pero kana na ganing hulga mahigalang ipapriso ka didto kuan lahi na sa nang istorya ha. Tulo man ni sila gyud. Jinggoy, Chis og si Joel. Ang giingon ni Buyeng Rimulya mahigala sa ombudsman nga hinog na ang ilang mga kaso. So bisag hinog na ang kaso, si Chis, ayahay man kayo. So ikaw may Joel Villanueva, magtan-aw man gyud kay ning duharon. Asa man ka mosunod? Ari ba kang Jinggoy mosunod o ari kang Chis? Ta Chis ayahay na kayo. Ang himo lag istorya may gala nga mauna nga. Ato importante nga di ta magsigig away-away na no? Istorya ra man daogon. Depende lang mga tao anaon niya kung unsa gyud pagbasa sa katawhan kay di man nato ma-underestimate ang understanding sa katawhang Pilipino. Bisag ka na Joel mahigala di na basta-basta nga mobali ug dili na ingon nga grabing pressure. Mo na ingon sa Alan Peter Cayetano lahi gyud sa ilang habig kay gina-pressure gyud sila. Kanang hulga gyud. Mo to gingon Alan Peter Cayetano ba nga pagtawag sa iyang kauban gitawgan gihulga nasa sa iyang tubangan lekin. Istorya sila nga nasa Alan Peter Cayetano sa tubangan, lingo-lingo na siya. Ha? Unya ang pattern garo kita na bitaw mo. So kung ikaw may Joel Villanueva, mamalandong ka gyud. O musunod kang Jinggoy, murag delikado nga mapriso ka gyud. Tinuod ka man gyud. Kay si Jinggoy gitinuod man gyud mga higala. Nan kung musunod kang Chis, tinuod man sa gyud nga hayahay. Tos Chis ay apil-apil session, magbarong-barong, okay na.
Dili ni basta-basta nga ginuhunan ni Joel. In fairness, si Joel Villanueva mahigala. Dili na lalim ng iyang nahimutangan sad. Kay permiro gud ingo Joel, di ko pwede nga himuon kong punching bag. Ana ko Joel. Nang iyang gibarugan mahigala ang iyang baruganan ining mga issues karon. Pero karon minor na siya. Tanawag ko to permirong video niya kasamang names ato paminawon kadli be. Permiro niyang video, bebe. Sige. Kani. Sige. Will never be bothered by anything that is being thrown at me because I know the truth and the truth is on my side. Maaaring yung justice ay delayed but I don't think justice will be denied. Until now, we are submitting ourselves doon sa proseso. Mabigat, mahirap. Siguro kayo dito sa Senado, namimiss nyo na din ako dahil ayoko pang magsalita for so long. Ayoko magsalita. But I will not allow anyone to put me in a position as their punching bag. No. Okay, po sa dong. Atong ikaw na. Mo ni permiro niyang pamahayag. Dili ko himuon lang punching bag lang. Kasabot ko kasabot ko nga ang truth na anak ko. Matud pa niya. So, likon pa ning iyang pamahayag ha. Balikan ko gamay dong. Tanawag ko na. Atong take note ang insulti. Daan niyang kamatuunan. Matud pa Jewel. May the truth is in my side. Matud pa niya. Sige, balik. Okay, audio sa audio. Sugod ang audio dong. Kana dong. Sige ko no. Be bothered by anything that is being thrown at me because I know the truth and the truth is on my side. Maaaring yung justice ay delayed but I don't think justice will be denied. Okay, pos. Until Wa ta mabother ko no. Sa wa ta mabala ka anang mga pasangil batok nato. Kay kasabot ko sa kamatuoran o kasabot ko ang kamatuoran naa sa atong side, matud pan Joel. Dili sa mo allow, I will not allow myself nga mahimo lang punching bag. Mo ni ang gisulti ha. Inana mahigala nga ni barog Joel mga kaigalaan pero naabot gyud ang panahon nga medyo namalandong siya. Tanaw niya murag alanganin gyud kay duha man gyud imong tanawon gud na lagi, ha? Doon na mga higalay mo honghong nimo nga barugi gyud mong prinsipyo Will. Ayaw ka kon Will kanang para sa kon Will. Barugi gyud. Pero naman sabi ngon, barugan yung prinsipyo no, pareha man gyud ang jinggoy. Ay, pag-ari ka parehan cheese kay pag-abot ni cheese dito, gihango pa. Asa man ka, hangupon ka sa mga kauban ni mong senador sa Gatchalian Black or hangupon ka sa mga piniriso dito sa Manjinggoy? Kaya kinibitaw cheese, mahigala nga dito speakers, gisaway, mga na maayo nga, kaya cheese, mo na, pero pag balitok ni cheese, pero balagin na akong giingon, in fairness, mahigala anang nabutang ka ana, nga naa ka anang, ikaw may naa sa ilang dapit ba? Dili lalim. Sama ka na jinggoy. Gipili man jinggoy nga, dili ko gusto nga kwan. Bahalag, busod, kuspilsuhan, ako ning balugan. Ina na ba? Pero si Cheese Escudero, ako nang gika-explicar mahigala, daghan, dako po ang iyang kwan. Tanaw niyo ba? Ingon Cheese Escudero kung sa una, aktivista man ko, okay lang kay kumusod ang presyuhan. Pero karon nagod si Heart Evangelista sa kong kinabuhi. Mausab naman yung kana, kay kana mga tao sa imong palibot. Maghatag man sa nag-influence nimo, ha? Nakaron og kana si Heart Evangelista, di man na aktivista nga musugot og mga priso. Basig lahi man na mayo di ko priso ka gani, na bahala ka dito. So karon si Joel nga mao na ulahi, doon na say duha nga iyang kapanaminan. Unsa man ka mosunod ka ni Jinggoy hala pagpili. Mubali ka dili aspikas, hayahay kay kasama kan Cheese Escudero. Pero di ka mubali, pareha mong Jinggoy. Hala pagpili. Mo na kay kini daan nga statement ni Joel nagtuog ko kini nga statement tay nga mosunod sa Jinggoy. Tan-aw niya bahala kinaunsa. Balugan ako ni kay ngusa. Naa nako wa ko mabother sa ilang mga pasangil. Kay bawo ko sa kamatuoran o ang kamatuoran na asa kong side. So kung tinuod nga kamatuoran na sa mong side, wag kay kadlukan tuod. Pero although mapriso lagi ka in the meantime, kay kining plunder case manggod, dili na lalim. Bisan pa og ang
kamatuoran na sa imong side. Bisag wa pa kay sa pero mapriso man ka. Kay non-billable man ang kasuha. Ang plunder. So while the case is pending, even if there is no judgment yet, anang imong kaso, but in the meantime, that your case is pending before the court, you will be detained. Mao man ay problema daron. So, wa pa man sa guilty as of now. Wala pa'y judgment na guilty sila. But the fact that you will be put behind bars, that is something that you need to think also. You have to weigh things out. So, kini Joel iyan ang ginigunahuna, day. Saon ko maguni ha? Nagduda ko, gipre-ubiran gini kadaghan. Kaya kining iyang sinultian, Palmiro, basahon mo ha, reading between the lines, mahigala kini iyang sulti. Mubarog siya sa iyang, kuanday, naaman ako kamaturan, wa ko mabother, matupan niya, wa ko mabalaka anang mga pasangil nga ilang gilabay nako, gibato nako, kay nakahibaw ko sa kamatuuran o ang kamatuuran naa sa kong side. Mato pa niya, rewind ko na dong. Antay paminawag balik dong. Sige ko na names. Aka na, sige. Okay. Will never be bothered by anything that is being thrown at me because I know the truth and the truth is on my side. Maaaring yung justice ay delayed but I don't think justice will be denied. Until now, we are submitting ourselves doon sa proseso. Mabigat, mahirap. Siguro kayo dito sa Senado, namimiss nyo na din ako dahil ayoko pang magsalita for so long. Ayoko magsalita. But I will not allow anyone to put me in a position as their punching bag. Okay. Di ko mo allow sa bisag kinsa nga himuon lang kong punching bag. Matupan, Jul. Inanak, kalig-on ha? Anyang permiro mahigalang gibuhian nga statement. Pero, ni atong Domingo day, mirag ni Lurang. Nilurang si Joel mga higala. Nilurang kay nakapamalandong siya more delikado gyud masunod siyang jinggoy or nilurang kay tungod gipreubiran siya giampuan siya or nilurang mga higala kay nahadlok siya nga unsa sunod mahitabo depende kana. Atong pagtagad kining iyang ikaduhang pamahayag mahigala atong milahi na gyud ang iyang pamahayag sa una niyang statement o kini karong bag-o. Straight to Now, the point. samtang mag-discuss ko diri mahigala lain-lain sa opinion ng atong mga listeners, atong mga viewers, dito sa atong Facebook page mahigala, daghan sa mahigala mo padayag sila mga opinion, sa atong YouTube channel, daghan sa mo padayag sa ilang mga opinion na okay ra na ka demokrasya man tama kigalaan, no? Doon na po mahigalay nakauyon gyud sa atong opinion, no? Salamat kayo sa mga nakauyon, katupong uban wa makauyon, mo saway sad sila mahigala, okay lang kay demokrasya man ta, no? Mo na sa importante, ha? Nya tubagon na po sila mahigala sa ato mga listeners, no? Nanaramag yun na, no? Nya doon na mahigalay manaway, bisag unsa lay mga ilang mga pamasangil mga higala, dahil demokrasya man ta nga bahin niya. Kung pasalamat to sa gyapon ko, kay but pasabot nga nisunod ka sa akong program, ha? Muna nakabintaha kay ang atong mga listeners, atong mga followers, nga kanang ni uyon gyud sa ato mga higala mga opinion ni follow sila anya gusto sa masayod mahigala sa ato mga academic discussions masayod sa balaod pasalamat sa ta nya do na poy wa makauyon bisag wa makauyon na naminaw gyapon hatag siya ang opinion mahigala nga usay manaway nato pasalamat lang gyapon ko ani nila kay buti pasabot bisan pa og lahi sila baruganan pero padayon sila nga naminaw nato. Pero masakit din mo dughan, dana lang mo hinahinay lang, ha? O magsakit din mo dughan. Kaya ako, ang importante rin ako dili ang kamatuoran naman yun. Unsa mga higalay atong gidiscuss, unsa mga higalay naa sa sakto na subay mahigala sa talong, ha? Sa ato mahigalang baruganan, based mahigala sa atong opinion, unsay sakto diha base sa tunay bawaan sa balaod ug unsa mahigala ang base sa atong experience. So, mo na ang atong baruganan. So, mo na pagkakaroon si Alan Peter Cayetano maoy presidente sa Senado. Siya mo'y dunay mandate mahigala under the Constitution. Si Win Gatchalian alanganin ka ng iya. Kaya ang gisaligan ang Abilino case man. Unya, kung mabasa ka sa Abilino case, makalingo-lingo ka man yun niya, iso magkaling ato ipugos nga haom ni dito, di man mo haom. Pero ugma lagi sa ako nang ingon kay doon na may special session ni patawag sa Marcos. Makakuha na sa 13, amo ingon pag ko mahigala nga kanang
klaro-klaro gyud sa balaod, si Win Gatchaliana mo'y presidente ugma. O ila man na mahigalang himuon nga kuan. Ina na gina no. Ang ato mahigalang say sakto dia nga ang isulti base sa balaod mo'y atong gisulti, ha? Nya karon kini ni ang padayon ta kini kang Joel Villanueva mahigala daghan ang sibaw naman ron nga murag si Joel may nada daghan nasuko ni Joel dapo uban mahigala nga okay ra ang uban pa mahigala kanana ang miingon lain ilang nga ni Joel pero ako mahigala miingon ko nga kini ni ang di po na lalim ba ka Joel day di ka na lalim kay mo lagi na mapili man ka hala pagpili mahimo kang jinggoy or mahimo kang cheese. Kay in fairness, Joel, may gala ka niyang permiro pamahayag, ligoon man eh. Sa wako mahadlok, bisag unsa pa ilang labay nako. Kay importante nga, wako mabothered, ana, matod pa niya, kay kahibaw ko sa kamatuuran, o kahibaw ko nga kamatuuran naa sa akong side. Matod pa, Joel. So, di una, ambot unsang kitabua, nga natumilabay Domingo, medyo nalahi na gamay ang iyang istorya. Malagmit, tinuod na ang hongihong nga siya mga higala maoy, mobali na. Nundog sang cheese escudero mga sukid tig paminaw, ha? Kay watan aw kan cheese murag ayay kalahi dako galainan ni cheese escudero ron og ni Jinggoy. Wala kung ang kamaturan na ani Joel Villanueva nganong mahadlok man ka. Kana Joel di na basta-basta mahadlok oy. Pero mo lagi na ang procedure man gud mahigala ining kaso nga inaning plunder case. Labi na non-bailable case even if you are not yet declared guilty beyond reasonable doubt because the case is still pending in court. So, while the case is pending, while ongoing ang trial, kung bailable pa na nga kaso, makagawa sila. Na di man bailable day. So, matanggong sila dito sa prisuhan. Na kanang pagkatanggong nimo, it doesn't mean nga sadaan na ka-guilty na ka beyond reasonable doubt. Why? Because there is no final judgment yet. So, may tabuan na, kay plunder case man, mapriso ka ng daan. Nya di man nalalim na mapriso ka dito. Ipon na ba ka dito mahigala sa mga ordinary nga mga binilanggo. Basig mapadiha katong usa kay katong imong amigo kay nga taga pagkadako pagdaay warrant pagkapriso pamigalan ingon sang maltreatment kuno siya sa pulis. So si Joel Villanueva na tumilabayang Domingo may galan medyo nalahi ng iyang statement ato paminawon may gala ha kaneo mo na iyang statement na. Okay sige dong. Ato paminawon. Kane. Sige. Amen. Ngayong umaga po, a very important message from the heart of our testament. Pakinggan po natin, Senator Joel Villanueva. Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong empleyado sa Senado, kapatid at kamanggagawa sa ubasan ng ating Panginoong Diyos, Senator Joel Villanueva. Sabi po ng Kawikaan, Kabanata 3, talatang 4 hanggang 6, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Nito pong mga nakaraang linggo, naging sentro ng mga balita at bangayan sa social media ang minamahal nating institusyon, ang Senado ng Republika ng Pilipinas. Nag-ugat po ang mga kaguluhan sa magkasunod na pagpapalit ng liderato ng Senado noong May 11 at June 3. Sa kaliwat kanang issue tungkol sa Senado at sa mga problema ng bansa, tinatanong po ng ating mga kababayan, saan ba tayo kakampi? May mga nagpapakalat po ng mga kung ano-anong social media post at haka-haka tungkol po sa atin. At tila po ba, pilit tayong inilalagay sa gitna ng mga nag-uumpugang bato. Ano man po ang estado ng politika sa bansa, malinaw na malinaw po sa atin ang ating kausa. Dahil po sa inyong mga panalangin, pag-aayuno, lalo pong tumitibay ang ating paninindigan na lumaban lamang para sa katotohanan, para sa katarungan, at para sa katwiran. Bilang aking pamilya sa JIL at kaisa niyo po sa pananampalataya, nais ko pong magbukas ng aking puso sa inyo.
Hindi po madali ang ating pinagdaraanan nitong mga nakaraang buwan. Saksi po kayo sa mga galaw ng kaaway laban sa atin. Tunay po na may mga sandaling kailangan mong pumili kung ano ang tama, kahit hindi po ito ang pinakamadali. Para po sa akin, malinaw na malinaw ang sagot. Higit po sa politika, ang pananagutan ko po ay tanging sa Diyos at taong bayan. Dumaraan po tayo ngayon ang ating bansa sa sunod-sunod at patong-patong ng mga problema at pagsubok. Hindi pa nga po tayo lubos na nakakabangon mula po sa matinding pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Dulot po ito ng digmaan sa Middle East. Patuloy po na bumabagsak ang halaga ng piso laban sa dolyar na lalo pa pong nagpapahirap sa ating mga kababayang Pilipino. Patuloy po na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin na direkta pong nagpapasakit sa bulsa ng ating mga kababayan. Mataas pa rin ang antas ng kawalan ng trabaho at marami pa rin pong hirap na hirap makahanap ng matatag na kabuhayan. Nananatili po ang banta ng isang Super El Nino na maaari daw pong magpalala ng kalagayan ng ating bansa. At ngayon nga po, isa na namang matinding dagok ang tumama sa ating bayan matapos yanigin ng 7.8 magnitude na lindol ang maraming bahagi ng Mindanao na nagdulot po ng pangamba at panganib sa libu-libong pamilyang Pilipino. Kailangan na po ang agarang tulong ng ating mga kababayan, ating mga kapatid sa Mindanao. Ang nakakalungkot po, hindi po makapagtrabaho ng maayos ang Senado. Hindi lang po dahil sa issue ng liderato, kundi dahil sa mga lockdown at patuloy na banta sa seguridad di umano ng ating institusyon. Naiipit po ang mga kawani ng Senado na nais lamang pong makapagtrabaho. The Senate staff should not be caught in the middle of this political fight. Hindi po pwedeng puro away na lang. Bilang mga lingkod bayan, prioridad po natin. Dapat ang siguruhin na patuloy na nagtatrabaho ang bawat isa sa atin, lalo na ang Senado, para po sa ating mga kababayan. Sa pagkakataon po na magkaroon ng special session, tutuparin po natin ang ating sagradong tungkulin sa ilalim ng ating saligang batas. We will be there. Una po, maghahain tayo ng resolusyon para matiyak na may sapat na pondo para sa relief, rehabilitation at muling pagbangon ng mga lugar na tinamaan ng lindol sa parte ng Mindanao. Kailangan pong malaman agad ng mga ahensya kung ano nga po ba at gaano kalaking tulong ang kailangan ng bawat komunidad at pamilyang Pilipino. Pangalawa, isusulong po natin ang mga pinakakailangang mga panukalang batas, lalo na po yung mga panukalang nasa huli na at ikatlong pagbasa. Ikatlo, bibigyan katiyakan po natin ang ating mga kapwa lingkod bayan na naghihintay ng confirmation ng kanilang mga appointment, lalo na po ang mga opisyal ng ating sandatahang lakas. Mga kapwa kong manggagawa sa ubasan ng Panginoon, hindi po ito panahon ng kampihan. Kapag may kababayan po tayong nangangailangan, tungkulin po nating tumugon at maglingkod. Noon hanggang ngayon, klaro po sa atin, klarong-klaro po sa atin ang dahilan kung bakit tayo narito bilang lingkod bayan. Klaro po sa atin kung bakit tayo ay dinala ng Diyos sa posisyon na ito. Tungkulin po nating protektahan ang ating institusyon at unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Higit po sa lahat, patuloy po tayong maninindigan para sa Diyos at para sa bayan. Maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Okay. Straight to the point. So mo to may gala si Senador Joel Villanueva. Medyo taas-taas tong iyang kwan, pero ang pinakaunod yun adto mahigala, at least daghan po siya mga gipang. Explain ana, ha? Pero ang pinaka-kwan yun to dahil nga magpatawag og special session, muto nga siya. O iyang siguroon nga iya mahigalang himuon ang iyang sagrado nga trabaho sa ilalim ng saligang batas. Aha. Straight to the point. Okay, na mauna na yung mga higalay mahitabo ni Joel Villanueva ugmang adlawa. Kini ang pagkasulti medyo do na mga higalay mga
mabasa na to nga medyo may lukmay na ikumparar sa una mahigala nga iyang gisulti. Pero mo gina. Dili ni malalim sa iyang part ang iya pod mahigala ang gihimo nga desisyon tungod mga higala sa grabe nga pressure sad sa iyang kabahin mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. So mahitabo ani matrisi na sila panalitan og mapuhon niya nang panahon na si Win Gatchalian mao na mahigala ang klaro na nga Senate President ug mang adlaw. Kung madayon na ni mahigala ang election of officers ug mahigala ilaman ning ikuan gyud ay para wa nay daghang samok kay ang Abilino case murag alanganin kay sila manghigala. Ni pagawas gud mga kagalaan og statement ang Malacañang ang House mahigala hasta ang IBP. Unya karon ang IBP mahigala ni pagawas og statement with all due respect in fairness po nila ato sa silang respetaran pero daghan sang mga abogado nga wa makauyon mahigala sa baruganan sa mga officials sa IBP. Mao na nga alanganin kayo kining Abilino case og iduot gyud nimo. Alanganin kayo unya kung mo take jurisdiction ang Supreme Court ani delikado pag mapildi sila. Mao nga maningkamot gyud og bira og usa. In the meantime nga wa pa kabira mantinil lang sa taga-Abilino. At na idaagi katawa-katawa mga sukit tigpaminaw.